May! Sus, pastilan. Mao ding wa kay trabaho mabuhat. Kinsa man to? Wala man. Ikaw ha? Klaro na kay nakita na ginako tumidagan. Mangatik pa jud kag atubang. Mura man gud unta tog bugas nya wala man tay bugas. Ikaw ba? Bata ba kay ka? Kusog ni kay ka mangatik. Di pa kay kabalo magluto. Nya nagluto na ka diya. Dili kay ko kabalo mulungag no. Di ka kabalo maglungag, pero kusog na kay ibog-ibog ng bataa ka. Ayo! Ayo! Uy, ay May. Oh, na. Og manghiram kag bugas, wagi may bugas. Tanaw ba raw? Kiat ra yung agi nimo, di kay kabalo muluto. Unsa day ato day? Ay, Col, amisita unta kong May ba? Kira? Sus, Ginoo ko, mamisita. Wa ka kita ana prete mang bataa. Pastilan, sos, di na kabalo muhugas gani kaon ray. Kay bala na nagtulog. Nyoman, mamista misita ka. Ah, bahala na, Col. Basta, mamisita ko. Sus, Ginoo ko, dili lagi pwede. Bata pa kay nimo pamisitaan. Ikaw lagi, Col. Di mo sugot. Yang siya, bisig mo sugot di ay. Tanawa raw, pilusupo po kay ka oh. Dili lagi pwede, ako'y amahan. Hoy, uli na lang kay dili ti ka type. Mutubag pa gyud oh. Panghugas ako diha. Ah, magtinarong nanunta. Balibaran nanunta. Yaw-yaw pa gyud oh. Ikaw ba? Unsa kay nakaon na ng mga laki no? Anong mamisita si muha? Mao kay trabaho diri sa balay, parte nimong tapulana. Siyempre, nakagusto sila sa kuha kay perti man akong gwapaha. Ikaw hay pag hinila storya ha, sige, laparong na planggana si muha. Ayo! Kulabeng! Oh, pastilan lamian nimo badyakan. Unsa pa ituyo nimo? Col, laglag sa balay ba? Si Papa ito, siguro paabot nimo. Sige, paabot. Maghulat naman to, librehon ako. Manang mingahon sa eskuwa. Matay sa'yo pa man kay Col. High blood naman kay ka. Alangan na akong anak ko. Sayo pa kaayo. Tinapula na. Nya, dawat-dawat na magbisita. Hi, May. Col, misita ko sa anak, Col, bay. Ay, kurbida. Atik-atik pa jud kag ingon nga patuon ko sa inyo ba kay gimingaw yung papa. Nya karon mamisita ra day ka. Masagday ra gud na pa kay nakagusto man na siya sa kuha. Ikaw ba? Paghilom ra gud ro sig. Na si karon ta karon da ba sige, sa paron. Col, ang misita ko, Col ba? Dili lagi pwede. Ayaw na lang pamugas kay wa pud ko'y gusto nimo. Payat man gud kaayo ka. Ah, grabe po ka makasulti, oy. Paabot ako, manambok ko, balikon ta ka. Ayaw na lang kay dili ko hilig anang paabot. Sus ka na baba ni ba perti na kay ka hawd kay ka mutubag. Puro hugason, sos. Lutoon. Di ko kabalo muluto. Sos, makabalo ra ko anak kadugayan pa. Makauyab day ko gahod mo luto. Di hayahay kay ko. Mao na, pag once nga makauyab ka, nyaman mo init ang ulos mo uyab, parte na mo tapulana, ah, balibag yun ka. Ayo, kulabig. Misita ko sa mong anak, be. Sus, kuratan man tani mong bataa ka. Amisita raman day ka pagtarong da. Kasi may ganahan yung suko anak nga, parte mo na yung tapulana. Sus, Maria Josep, magmahay ra gyud mo. Mao na inyong mauyab. Ah, bahala na, Kol. Ang importante nga magkami. O di ba pa giilugan ko nila? Hilom! Ikaw ang bata ka. Nyaw niya, parte mo na yung tapulana. Maka, ako-ako kag luto ani niya. Ay, sus. Hawd mo luto akong mama, Kol. Mga oras may duha dito. Sus, otro mapuday ka nagsalig mama, oy. Awa pa ko nagsalig si mga pa. Aw, langyaw na koy. Hilom diha, langyaw sa mata, di may balaba sa mong pante. Eh, misita ko, may be. Ay pasang sa kay lahi akong gipangita. Ay, klaro, uy. Pilian mo kayo. Ikaw ba? Ug nay mamisita gani ay ro pa cute po diha. Kuya po kay ka manubag pas lang sa imong mata. Ing na nga dili pa pwede kay perte pa kang bataa, dili kay ingon nga di pas lang sa kay di ta ka gusto. Pag sure diha. Ayo, ang kulabeng. Misita ko sa mga anak, Col. Ala, cute niya oy. Sus, misita na ana po na unsa naman tao ni oy. Dong, dili sa pwede dong oh. Sus, pariya mo parting bataa pa niyo dong. Pangiskwela sa mugtarong, pangiskwela sa mugtarong. Ay, Col. Eskwela, magtarong, Col. Pampagana, eskwela ba? Sus, pagpagana eskwela unsa man ni? Testing-testing ra. Di ni kabalo muluto, di kabalo mohugas. Ay, sus. Ako ay ang praktisan, Col. Ngay kabata pa nimo niya mamisita ka sa ako ah. Dah, kuyawa makasultig bata oh, nya ikaw tiguwang na. Asa may tamang sugod, da mo sa pagkabata. Ngay dili ko ganag bata. Kung ka-istorya, wala pag di bata. Parabeng! Kumusta? Oy! Kitsa mi pare-pare na ko. Sus, nagsuot pag sinina pa gihukas na lang na. Hala kuya, mamisita ka sa ako ah. Alalalala, tan awa ra. Puyo ra na puyo. Oh, nagkatag na juga kay mamisita man ko. Sus, Maria Josep. Pagpuyo taon diha oy. Uy pa, mao na kung gusto mga chubby. Hoy, pagpuyo diha. Katiguang na ana. Balag tiguang basta chubby. Kol, dali kol, dayon kol. Kani! Hala, taba nga pa. Hala, bahala ka na sulod, sulod. Eh, bahala na din maligi na. Dali na ba?